Live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa mahanog sa anak Espiritu Santo, ang Ginoong manaa kaninyo. Karong Domingo atong gisaulog ang solemne nga kapistahan sa Epifania sa Ginoo. Atong halikaning santos nga misa lang sa atong mga katuyuan o sa atong pagpadayon pag-ampo nga ang gugma, panagdait o kalinaw ni Kristo maghari sa atong kasing-kasing o sa atong mga pamilya. Anumaan namin sa pagsaulog ng santos nga misa, maghinulso kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios simahan makagahom sa tanan upasayloon sa ato mga sala dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Langit nung
Magampo kita. O Dios, karong adlaw gipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinaagi sa pagtultol sa bituon, itugot nga pinaagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit, kini among gipangayo, pinaagi sa mga Jesucristo imong anak, nga buyugariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Bangon, Jerusalem, ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo, misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikiyupan sa kangiob. Apan, ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila, ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit, mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babayi. Malipay kagayod inig kakita mo niini. Mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kay ang bahandi sa dagat mianha man kanimo. Ang bahandi sa kanasuran maimo man. Malukop ka sa daghang kamelyo sa Media og sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Saba, magdalag bulawan ug insenso, ug mag-awit silag mga pagdayig, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Magmandon ta siya, gikan sa dagat, ngadto sa dagat, ug gikan sa suba, nga
ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarsis ug ang mga pulo, magdala og mga gasa. Ang mga hari sa Arabia ug Seba, magdala og mga halad. Ang tanang mga hari, magsimba kaniya. Ang tanang mga nasud, mag-alagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus, kung magsangpit siya, ug sa nag-antos diha, nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos, ug sa kabus, luwason niya ang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya, naghatag kanako ni ining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw, sumala sa gisulat ko kaninyo sa daklit. Kani adto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu, ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo, ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas, ug makaambit sa saad sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoong manaa kaninyo.
Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus na tao sa lungsod sa Bethlehem sa Yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug moanhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibok Jerusalem. Gitigob niya ang mga pangulong pari ug ang magtutudlo sa balaod o gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta. Ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili kaiwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel. Busa gitawag ni Herodes ang mga dumuduo nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila nga untop ang takna sa pagsubang sa bituon. Unya, iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo o pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplagan na ninyo siya, hibalua ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nang lakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakakita nila dito sa sidlakan ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini og mihunong tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo ug pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya, giablihan nila ang gisudlan sa ila mga gasa nga mihalad sila kaniyag bulawan, insenso o mira. Pinagi sa damgo, gipahipmatkunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Happy Three Kings natong tanan. Mao kini ang atong naandan sa pagsaulog, pag-agi o hatag o pagday o pagtagad sa tulo ka hari. Happy Three Kings. Apan kung atong tan-awon sa atong ebanghelyo karon, ang atong gisaulog dili lang Three Kings apan the Epiphany. Ang pagpahibalo, pagpadayag kung kinsa si Jesus. Ug atong tan-awon sa ebanghelyo karon, dili baya sila gitawag yun og Three Kings. Gitawag sila Magi. Gitawag sila og mga tao nga maalamon. Ang uban, gitawag sila astrologers. Mga tao nga mubasa sa dagan sa kabituunan. O gilang nakita nga nataw ang Mesiyas. O gilang gitagaan o tulo ka gasa si Jesus. Nga mo'y nagsimbolo nga magpadayag si Jesus, nagpadayag si Jesus kung kinsa siya. Pinaagi sa simbolo sa tulo ka gasa. In other words, the gifts of the kings or the magi or the astrologers symbolize and tell us who Jesus is by the gifts of gold, frankincense, and myrrh. Unsa man ning gisimbolo aning tulo? Number 1, gold. Ang tagaan og gold, ang bulawan maora maning mga hari. Nagpasabot nga si Kristo hari. Ikaduha, unsa may gihatag, frankincense. Ang gigamit diri sa ebanghelyo, insinso. No. Insinso gamito na sa paghalad dito sa templo, agi pagsimbolo sa
pag-ampo nga atong ihalad padung sa taas. In other words, Jesus is also a priest who offered sacrifice for all of us. O ikatulo, ang myrrh. Unsa man ang myrrh? Ang myrrh gamiton po na aron pag-preserve sa mga patay. O kana nagsimbolo that the life of Jesus is connected to His death. Nga pag-anhin ni Kristo, nagpakamatay siya aron paghalad sa iyang kaugalingon aron pagluwas kanatong tanan. Maigsoon, what can we learn from our gospel reading today? What can we learn from the Magi? 3 things. Number 1, the value of perseverance. Atong nadungog sa Ebanghelyo karon nga nangita ang mga Magi, astrologers, sa Mesiyas. O kung sa may nagigamit, they were using the star aron magiya kanila. Ngit-ngit kaayo, layo ang ilang gigikanan, apan ang nagiya nila mao ang bituon. And it is because of the star that brought them to the very place where Jesus was. Who is our star? Who is our star? Who guides us? Hinaut-unta, we will never forget that Jesus is our star, our guiding star. Nga taliwala sa atong kinabuhi nga ngit-ngit kay puno kay problema, taliwala sa atong kinabuhi nga daghag kalisod, we will always persevere as long as we are always focused on the star. Dili baya sayon ang pagkaginikanan. Dili baya sayon ang duna kay negosyo. Dili baya sayon ang pagka-estudyante. But do not lose hope. As long as you have a star in you who is Jesus, you will persevere in your life. Number 2, the value of asking. Sa ato Ebanghelyo karon ato nadungog nga ang mga maalamon that they were considered wise men, kamao gyud to sila gol, bright gyud to sila, pero nangutana gyapon sila. Nangutana. And that tells us the value of asking. Ang ubang mga tao dili mangutana kay mauwaw. Ang ubang mga tao dili mangutana kay taas kay pride. Hinaut-unta, kamao punta mangutana. We ask in order to gain knowledge. We ask in order to clarify. We ask in order to attain a certain level of certainty. Usahay ang mga tao, igo raman maminaw sa chismis. Inikadungog sa chismis, punan pagyod. Di yun mangutana kung asa gikan. Di po mangutana sa nahingtungdan. Ambot ka na may mga banag asawa diri, do you ask each other? Mangutana sad mo? Kamo mga asawa nga nagduda sa inyong mga bana, mangutana ba mo? Mo verify ba mo? Or nagsalig ra mo sa inyong woman instinct? Mga ginikanan, mangutana bod mo sa inyong mga anak? Or kutob ra pod mo og duda? Please ask in order to clarify, in order to verify. And number 3, the value of change. Sa ato Ebanghelyo karon giingan nga human nakit-an sa mga maalamon si Jesus, nibalik sila agi sa laing dalan. The value of change. Importante dining usab-usab pod. Giingon sa usa ka philosopher, what is constant in this world is change. But we do not want change. Ako, na-assign ko sa una sa parokya, usag yun sa problema sa padikura, inigbag-o
o assign sa parish, maingon yun ang mga parokyano, Pader, mao man ni among naandan. O timan dili ba ya ang tanang naandan sakto? Daghang mga naandan sayop pagkadaghan yun ni ana. There is value of change. Everything changes. Number one, tanaw gud ato mga now, di ba nausab? Naman nas Facebook, 10 years ago, o karon tanawa inyong dagway, di ba nausab? Tanawa inyong anak, ni dagko na, di ba nausab? Tanawa ang Cebu, ang Mabolo, di ba nausab? Lahi ra gyud. There is change. Hinaut-unta, ang atong hunahuna, we also try to expand, be open to changes. Do not stick to your own biases, open to change. Open to change that your husband would change for the better. Open for change that your children will grow and learn from their mistakes. Open to change that your siblings would also change. Importante man ang kausaban, kay kung magpabilin ta, ngayon ani ra gyud ang atong huna, dili gyud ta mutubo o mabiyaan gyud ta sa panon. Mabitaw uban natong mga senior kay change lagi, maningkamot gyud untaw na sila og cut-on unsaon pag-post og picture sa Facebook. Maningkamot untaw na sila og text pod. No, mag-text sila usa ka sentence, usa ka oras, inigdayog send, na delete pag yun. Adapt to change. And so, my dear brothers and sisters, as we celebrate the Epiphany, the gospel teaches us three things: the value of perseverance, the value of asking, and the value of change. Manindog palihog. Nagato kami sa usa ka Dios nga mahan makagahom sa tanan mabubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Ginaksamahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ginak dili binuhat o sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungkol kanato mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas ikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungkol kanato gilansang sa krus ug ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug galingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon o paghukom sa mga buhi o sa mga minatay o gangingirian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan og sanak. Dungan samahan og sanak gisimba siya og himaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Ato'y padangat nga to sa Ginoo at panglipos sa pagingon, Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, padayong makabig sa katawhan ngadto sa atong Ginoo, magampo kita. Nga sila nga anaa sa daplin sa katilingban, ang mga masakiton, ang mga inutil, ang mga kabus ug ang mga makasasala, matagad ug mutubag ang ilang mga panginahanglan, magampo kita. Nga sama sa tulo ka maalamong mga tao gikan sa silangan, manggihatagon kitang muhalad sa atong mga gasa ug mopaambit niini ngadto sa mga nanginahanglan, magampo kita. Nga ang halangdong sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kaduganan sa altar, magampo kita. Nga ang mga kalag sa purgatorio,
mahawas gikan sa ilang kasakitan, ug makasulod na sa langitnong puloy-anan, magampo kita. Magagawang nga Diyos sa mga kinanghanan ng pag-ampo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. ning adlaw sa Pasko nga miabot, majutay kong gasa kanimo bisan di takus, wala ko'y bulangan, sarang ikagasa. Bawal pulong, ngawa malitok sa uban. Kini akong awit, kapos na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon. Adlaw sa Pasko nga miabot, majunay kong gasa kanimo bisan di takus, wala ko'y bulangan, sarang ikagasa. Bawal pulong, ngawa malitok sa uban. Kini akong awit, kapos na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon. Maigsoon pag-ampo ka mo na ako yung inyong sakripisyo, dawatan to sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Sudo nga Ginoo nga maluluyon ang magasa sa imong simbahan, nga gihalad na mo dili sa bulawan, insenso ug mira, kundili ang gipasabot sa maong mga gasa, ang sakripisyo nga mong gikalawat nga mao sa Kristo ang buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita ang kahayag sa tanang katawhan. Karon ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa, uban sa maanghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa walay hunong nga pag-awit. Diyos
Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang mga espiritu at pagsantos ni mga gasa, ang may mo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. So pasakit sa kaugalingon, mikwa sa upan, mi pasalamat kanimo, mi pikas, sumihata niini ngadto sa matinud-an ug miingon, dawata kini ni nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikwa sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Miyata nini ngadto sa matinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo gaalang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ano paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo to kay makaming giisip nga ngayan, nga matubang ug molagad kanimo. Himo nga kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi gini mong simbahan sa tibok kalibutan, himo nga maipit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispog sa tanang mga pari. Hinundumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, uwang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan. Hibawa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang banaw ban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magamo kita samahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Ano tinabangan sa imong kaluoy. Balikay kami kanunay sasala. Ug melayos na ng kasamok. Samta nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ganoon Kristo nagkasay mo mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala kung ipagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kay usay kao nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. At ipakita ang atong pag-inigsunay. Kini ang kadero sa Dios nga nawagtang sa masala sa kalibutan mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Panindog palihog. Magampo kita, Ginoo, sa kanunay ug sa tanang dapit, naguna ka kanamo pinagi sa langit nung kahayag, itugot nga mapalandong namo ang putli nga pagtuo, ug magpuyo kami sa kinabuhi sa bugos nga paghigugma, sa misteryo nga among gisalmutan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong pagpanguli, atong hinumduman, ang atong nakatunan sa atong ebanghelyo karon, 3 things. Number 1, the value of perseverance. Number 2, the value of asking. And number 3, the value of change. Sanglit kay bagong tuig naman, doon ako'y personal nga hangyo. Aron kitang tanan malangit, no? Ang inyong assignment nga sunod Domingo, pagdala mo og usa ka silingan, usa ka membro sa inyong pamilya, aron sila pod makatagamtam pod sa gugma ni Kristo sama nimo. No? So, hinaut-unta, kung dili kompleto yung pamilya karon, ikaw asawa, dala pod imong bana. Kung wala imong anak, dala pod ang imong anak. Pero kompleto mo ang pamilya, dala pod ang inyong silingan. No? Imagine, mga kuwan man ta diri 80%, kunya magdamog tag sa tagsa, abot guna sa ubos. No? Ma-times 2 na ta. Apil pod ang choir, dalan po ninyo inyong pamilya, le minister, ang inyong mga lektor, dala pod ang inyong pamilya ini simba. The family that prays together stays together. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaniyong Dios makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.